Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Maukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. O na tumatatampo, nagdasangan nga, Ronald. Pre, kuyog sa taba. Kay ba na nang siyang siya akong uyab kung wa akong misis? Gago. Sunod na lang lagi. Napakoy lakaw. Mapit pa ko silang Jennifer. Amo ba? Nala sige eh. Sunod lang ta magtagay. Maayo kay nakahapit pa ka sa amo. Mingaw mood ko ni mo. Ay sus! Nikaon na ka? Mana? Ikaw? Humanasan. Ah. Mingaw kay ko ni mo. I miss you too. Pero Ronald, please. Ayaw lang sa Ronby. Sa'yo magkukumakoy. Ay, kadigod lang good. Sa quick yun. Sorry. Next time na lang, please. Okay, sige. Mama ka. Uy, suko ka. Waman. Issue pa din nato, ha? Of course not. Okay, fine. To be honest with you, ang loob na di ko ni mo. Katulong ako ni mo, gibalibaran. Pero again, that is not the issue, ha? Ang ako lang nga, basin og nanakilain ba? Babe, I promise you, wag yun. It's just that, gikapoy lang yun ko. And gusto ko mo pahuway og sa'yo. Pero don't worry. Next time, mubawi ko nimo. Okay, sige. Sige na, pahuway na kay. Magpaulit lang ko sa amo. Ihatod natin ka sa ubos. Nay, kasi hunahuna na ni mo eh. Sama ka? Ambot lang, sad. Pero makita ang guna ko siyang phone, pre. Na magsigib siya search sa iyang ex. Kanang search history sa Facebook ba? Umo ba? Kani. O di ba? Kaduda kayo, makaduda. Unta ko ba ilabot niya? Nga, wa naman sila. Murag lisod-lisod sa gidna, preda. Ay, nagduda na magani ko, pre nga. Basi nagkita-kita sila. Unya, wala ko mahibaw. Oh, pre. Mulakaw ka ma? Yes, babe. Magkuyog isa kong ikakaw. Ni Tyra pa. Mao ba? Abi na ko, kita mo lakaw ron. Ha? Naritay sabot? Wow, pero ningon ka na ako nga mamawi ka na ako. Inig day off mo. Ay, hala. Bitaw nyo. Hala, uy. Ano sa kumanin ako? Nalimot man ko. Nakatando na ba kong Tyra niya? Sige na lang. Kamu na lang sa'y pag-uban ugma. Okay ra. Sunod lang ta. Babe, sorry ha. Oh, thank you kayo sa pagsapot. Promise, next time, ikaw na sad akong tagaan sa akong oras. Okay, babe. Kasabot ra ko. Oh, si Tyram ni. Hello? Hi, kuya. Oh, nanawag mo lagi ka. Mangutan na lang unta ko, kuya, kung nagkuyog ba mo ni Ate Jennifer? Ha? Oh, waman. Nga naman day, nagkabuwag mo? Nagkabuwag? Wa man. Nga naman day, kuya? Oh. Wa day mo magkuyog nun? Wa, kuya, uy. Nanawag lagi ko, kay naaunta ko'y tuyo ni Ate Jennifer. Ingo magod siya nga magkuyog daw mo ron. Ha? Mao ba? Uy, po mo may magsabot, kuya, good. Oh, mau ba? Nga, kumusta inyong lakaw ni Tyra ganina? Ay, okay na, babe. Mau ba? Nagkuyog mo?
Hala, good. Nananggit pa ako ni mo. Nalimot tayon ka? Ah, wa. Ako lang giklaro. Nanawag mo ko si Tyra na ko ganina. Nangutan nag-asa ka. Nanawag siya ni mo? Yes. Di naman di kagikan, ha? Sabi na kong nakuyo mo. Kuan. Tugani ko tinuod. Diin ka. Sorry, babe. Oh. Sorry. Nganong sorry mo ka? Doon na ka din nahimong sa? Ang tinuod. Gusto lang kong mulaag panagsangawa ka. Sukat bagod ka nagkauyap ta. Wala ko'y tayo para sa akong self. Kung asa ko tuwa ka. Unta ni sulti ka na ko tinuod. Di makakinahanglan mamakak na ko, babe. Naibaw ko. Mong, I'm so sorry, babe. Sorry, kid kaayo. Ako ni pala pasunod. Pero next time, be honest with me. Yes, babe. I promise. Di na ko mamakak pa nimo. Promise. Basin wara, pre, oy. Ikaw rin nagunaw nagdaotan, pre. Basin bal, pre. Ay, payo tag nasayop lang ko. Babe, mag-showers ako, ha? Sige, babe. Go ahead. Oh, uy. Naibili na yung cellphone din eh. Akong tanahan. Oh. Kinsam ni si Renz. Ngayon ka text. Usahan ako. Oh. Love, I miss you na. Magkita na ta, please. Oh. Renz, iyang ex. Manangilod ako, babe, nga mag-overnight mis akong college friends. Kana kun okay nimo, ha? Oh, mau ba? Asa man mo? Mag-beach me. Mau ba? Kanusa? Sabado, babe. Okay rin nimo? Kung buhat po na ni mo, ready na ka sa mamahimong resulta, ha, pre? Gusto kong maundang ng akong pagduda, pre. Maungsundan ko siya paglakaw karong Sabado. Pre, Ronald. Mayo kay gayon ka na ko. Nalangit pa sa akong uyab, ganakit overnight doon sa akong college friends. So, di ka ang mapalaka kay di ko magdali ubulitan. Mga hayop. Oras ni mo rin. Huwag sila makabantay nga. Naara ko din sa palipot. Atong sulitin ang ating time together. Nadungog kayo na ko ang ilang istoryahan. Bakakon ka, Jennifer. Bakakon ka. Hi, babe. Oh, kumusta inyong outing? Okay ra. Lingaw. Why, mga lalaki? Ha? Ngano nakapangutan naman ka? Babae ra ba mong tanan? Babe, unsa ko ng imong mga pangutana?
Hatagan ti kag higayon aron musulti na kus tinuod, Jennifer. Ronald. Sultihi kus tinuod. Ronald. Wag kay isulti na ko. Unsa ba? Ano kong himong ang buang, Jennifer? Unsa man? Nagbalik mong Renz? Unsa man ang kipanulti ni mo? Mamaka ka gid ay. Kutob si mong mahimo, ha? Nakakita ko rin yun. Nakita ta mo. Ronald. Gisundan ta mo. Og nakita na ko mismo sa kong mga mata ang imong paglimbong nako. O sige, sige. Mutukan ko. Huwag ko mahibaw kung ngano pero sa tinuod lang. Doon ako'y nakita niya nga wala ko makita ni mo. Doon ay part na ko nga hangtod karon. Wa pa maka-move on niya. Love ti ka pero... Bas love pa ni mo siya. Ronald. Ronald, sorry. Jennifer. Maong magbuhak na lang ta. Dili ko angay ni mo. Makakita kapag mas labaw pa na ako, Ronald. Jennifer. Sa tinuod lang, na ako'y kalagot sa akong kasing-kasing sa iyang pagluib na ako. Di na ako madawat nga iya kong gingon ani. Natarong man unta kay ko niya. Pinangga unta kayo na ko siya. Ug daghan unta kong plano para niya. Pero iya lang giusikan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, RMN.